morning, everybody. Good morning, Bohol. This is our day 3. Day 3 na ba na ito? Day 2. Day 3. Alright. So, nag-breakfast na mi. And this time, island hopping ang among tirada. Alright? So, magsakay na mi daan o magsakay mi bangka, tapos mag-island hopping din mi. And patubig na sad ta. So, kung kagahapon, dito ka sa kuan, mga yuta ilang landmark, this time padagat na sad mi. Alright. Medyo ulan-ulan karon taliti. So, good luck to us. And everybody's excited. Are you excited? Itong mga nag-enjoy dia sa akong video sa day 1 o day 2. Alright, please, ay kalimtiha i-share o subscribe. Salamat. Let's push for the 1,000 subscribers, baby. Oh yeah. Ay, pasensya na sa audio kay ako na siyang gibutang sa iyang waterproof na casing. Look at that. Look at that. Amazing. Bohol is very nice, baby. Bohol is very nice. Woo! Tugnaw kay gloomy. Sarap mag-dive. May problema sa itong mga dagugtiyan lagi. You're so cute. Area nga na yung mga dolphin, but unfortunately tungod kay ulan-ulan man mura dili sila magpakita kinos kayo ang dolphin kay according sa trivia basta ulan-ulan ang mga dolphin hadlok magawas kay basin sila hadlok sila mabasa. Now you know. Resulta tungod sa mga balod, hadlok ang mga asawa. Tapos hadlok ko ng mga bata. O niyayag na ba yun? Wala namang balod. May mga asawa ni pagbalik na ito, hindi na managan. O na tingugay. As usual. Kamu na lang. Kamu na mga asawa. Kamu na lang. Kamu na. Paglakaw ni mo, asoko din. Huwag siya ragi din. Disugot gini siya.
So among mga bata napakaron dito sa Baybay. So tagay sa ami. Mo ni ang pinakamahal nga beer mo giinom. Nganong pinakamahal kitag pila ang beer diri sa island? 200 raman. 200. Kadyan na medyo nabungol. Pila pa niya pila? 200 ra. Di na ko ka madunggat. Pila pa niya 200. Ang beer 200. Ang pagkaon diri, ang barato ra. Tapi lang pagkaon daw diri, Ma'am Rose. 300. Rice with pancit. 30? 30? 350. 30? Value meal. 30? 300? 350 value meal. Rice and pancit. Rice and pancit. Ba't ito di kay kung kakagutomon karon? Busog ko pirmi diri. Lagi. Oh, di kay kumukaon. 350 ang value meal. 200 ang beer, 350 ang meal, rice and pancit. Unya man. Pasensya mo kay kamera maka-afford ang money din. Naglangoy ta ganiha. Naglangoy ta ganina. Kami duha unahan rang. Pila na bayran na to kita duha? Ay, 800. Kapoy Ha? pa langoy. Diyan na bunga. Pila pa niya 800 tang duha. Kapoy pang 80, 800. 100. Kami na duha naglangoy 800 ang muna bayran. My God. We are so rich. Panyero, ang bangka nga tong sakyan, buslot. Oo. Amo bangka. Hinahinan na tubig gasaka. Klaro kayo. Pero muna bayran duha 800, di ba? We are so rich, baby. Before mo mukaon, ano ang sa tawag ni? Tuyom. Parehason sa ninyo sa akong ulo. Upawan. Papawan. Nakita ninyo, mas grabe. Mas taas ang preparasyon 30 minutes, ang pagkaon 5 seconds ra. Sus, Maria Dolor. Ang pagkuha pag ina ni Panyero, magkatunog-tunog. Oh, cute. Una ang nanguha ni wala, naguli naghilangan. Maghilanat man. This is toyom, panyero, toyom. Tuyom. Para tag po rin nyo, it's toyom. Toyo. Yeah, toyom. Not Let's say toyom. Stay me dre. Oh, one more time. Gonna try this. Kanina wako ka video, gonna try this. Toyom. Para naman ko yung mga kaubang foreigner. So, toyom. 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 Oh, put lemon. Lemon. Perfect. A little lemon. Yes, and a little dirt from my hands. That's the perfect formula. The little dirt from my... There you go. Perfect. Here's the big hand. It's like alright. It tastes like lemon. Siyempre na may sago lemon. Ito yung malasan lemon na siya. Diba? The preparation, ay boss. The preparation is 30 minutes. The eating is 5 seconds. Ah. I don't think so. Wow, lamig. Murag tuyom. Murag tuyom, ma'am. Oh, tuyom dahil yun na. Oh, tuyom yun dahil. Sisig style. Bang, bigay. Dili na. Blenda, pirahay sibuyas. Stream. Goal 911. Panyero, mas dagan pa yung sibuyas kaysa sagol. Walang bayad, sir. Way bayad, way lami. Mas daghan pa ang sibuyasan. Way bayad, Way bayad, basta way lami. Aga, grabe ka na. Ayaw yun yung naglami. Yun yung nagyang way lami. Kahurot na. Butang na yanog. Sisi. This one is 800. 200 per one. 800 na? Sige.
Oh, Bobby to, si creator ay pagsaba. Sa foreigner daw 800 na Pinoy price, na foreigner price. Ing nabito tang ayo pag English lagi. Ay pagsaba nga Malaysian ta. Nag-ingon sa kakat ko ayo. Sa mo lagi tama. Ah, Panginoon. So ano ding style pag imo la binisaya kita yon. Bisaya. Bisaya kita. Ayo pag slang kay Kanang basa lagi ba? Oh. Naunsa day na imong giluto. Ay na unsa man. Ay sa binukid naman na ba. Okay. Dahil mga spoon na to, sir. Oh. Dito lang mo sa table. Dito lang mo. Mangitan lang tag bakante. Bikante. Ah, here. The Sisig de Tila de Puerta. All right, di bugas, where is? Or di bugas. Ano mo sa kusuno, kani mo sa karne. Kuan man siguro ni. Dili po dili kakuratan mo gani. Scared lang. Oh yeah, what a day people. And lingaw kayo ang among island hopping. And syempre medyo dagan ni lessons nga among ginatukoy o among na-learn dito. At least ang mga presyo sakto-sakto sa naka sa island, wala may nagmahay tanan, right? O syempre kay para ma-end na ng video for today, nagsutokol mi tanan. Sotokil, Sugbat, Tuwa, Kilaw. Dili gipusil ha. Ginamos gipusaan sa sili dito mao. Sotokil ni Sugbat, Tuwa, Kilaw. So, kainan muna. Tanan mga wala pa naka-subscribe, dagan sa subscribe na mo below katong atong naka-subscribe na, thank you very much, paki-share. Thank you very much sa inyong pag-follow.